Nangay og dispensa ang Davao City Engineers Office sa perwisyong dala dihang naapektuhan ang Bolton Bridge 1 ug 2 human nasunog ang kabalayan sa ubos nga bahin niini. Daan ang girekomenda nga papahawaon ang mga residente ubos sa tulay. Ani report ni Argil Relator. Tuig 2017 pa kuno, girekomenda sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office nga papahawaon na ang mga nagpuyo ilalom sa mga tulay sa Davao City tungod dili kini saktong lugar para puy-an og delikado labi na sa mga pagbaha. Naukay lang kini pagbalik nga hangtod karon ubay-ubay pa diay ang wala nito maniini. Humani ulbo ang dakong sunog sa ilalom sa Bolton Bridge 1 ug 2 niadtong Sabado nga niresulta sa pagpasirado sa maong mga tulay. So nakita recommendations actually 2017 pa ang atong opisina nag-recommend na nga pawaon na gid ng mga tao diha og dugay na punta naghangyo sa ilaha kung pwede voluntaryo na lang sila mangita og ilang kapuy-an kay kana ilang kapuy-an din ha is delikado gid na siya. Sumala ni Mayor Sara Duterte, hagbayra ang gimanduan ang City Engineers Office nga papahawaon ang tanang mga nagpuyo duol sa sapa. Actually, dugay nagyud kay ko nagsulti sa ato ang City Engineers Office anang mga tao nga nagpuyo sa ilalom sa bridge kanto pa ng ato ang gi-move tong mga tao nga naa sa kilid sa bridge tungod kay we were told by disaster na kung matumba ang bridge padulong dito tanan sa ilaha. Nangayo og dispensa si OIC City Engineers Office Head Attorney Joseph Dominic Felizarta sa kahasol nga dala sa pagpasirado sa tulay tungod sa damages nga nahiaguman diyang nasugba sa dakong kalayo. As early as the year 2018, barriers were already discussed and some installed under the bridge to prevent settlers from occupying the area. However, we failed to follow through on this action. We accept full responsibility for the inconvenience of the damage and closure of Bolton Bridge. Moving forward, we commit to becoming a better City Engineers Office for public service in Davao City. Dakong perwisyo alang sa mga motorista o commuters ang pagpasirado sa Bolton Bridge 1 ug 2. Sanglit na balda gayud ang dagan sa trapiko, labi na og rush hour. Hinoon sa karon, ana-ana sa slow hangtod moderate ang dagan sa trapiko, human giablihan ang usa ka tulay alang sa two-way traffic. Gipahimangnuan ang mga dagkong sakyanan, labi na ang mga truck nga moagi una sa diversion road, sanglit light vehicles lang ang makaagi sa Bolton Bridge 2. Samtang ang mga bus gikan buhangin, moagi na lang padulong sa Santa Ana Avenue, hangtod Quirino Avenue, Sandawa Road, dayon sa Dikot. Gipangguba o gipangtanggal na sab sa City Engineers Office ang mga nahibiling istruktura. Dili na sabtugtan nga makabalik pa og tukod ug balay ang mga residente ilalom sa tulay. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.